Gipadayon sa delegasyon sa Lanao del Norte ang ilang pagtabang sa pipila ka mga apektadong dapit dinhi sa Sugbo. Video kini sa operasyon nga gihimo sa ilang grupo sa bukirang bahin sa lungsod sa Liloan. Sa kabadyangan, gitrabaho nila ang paghimo og alternatibo nga karsada nga magsilbing access road sa mga residente. Kay ang kasamtangang dan nahunlak na. Ang usa ka subdivision sa Liloan gihapon, mihimo usab sila og halapad nga clean up drive para mahawanan ang dapit ug malimpyo gikan sa grabing napundo nga lapok. Ang ilang moabot sa 100-man team gilangkuban sa mga pulis ug sundao gikan sa maong probinsya. Kaganihang buntag naabtan namo sila sa Barangay Upaw, Mandaue City. Nagtinabangay ang mga pulis ug ang mga sundao para mapadali ang trabaho. Gipanghipos nila ang napondo nga mga basura aron mahawan-hawanan ang kalsada nga gipundo kaniini. Mapasalamaton kaayo ang mayor sa tabang sa maong probinsya dinhi sa Sugbo. Bigay tabang ang delegation from Lanao del Norte. Daw kitagpasalamat ni Governor Khalid Dimapuro for sending their personnel, around 90 or 100 man siguro ni plus personnel with heavy equipments.